Saan aabot ang 5 pesos mo? Kanang gusto ka mo snack og lami apan jutay ra ang imong kwarta. Ayaw ka balaka kay na ako na-discover na donuts na tag 5 pesos og lamian pa. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong Kaon Serye Episode 2. Nata karon nagsuroy-suroy sa G. Lusadas Bake Shop kay naa sila creamy donuts dinhi nga barato. Located ani sa Barangay Poblacion, Iligan City or atbang sa Iligan City Central Market beside Floral Mansion. Sakto na ako'y 5. Swak kaayo sa ilang creamy donuts. Ug ang nakanindot kay permi init ang ilang donut. Mas init pa sa inyong relasyon, maulami kayo kaunon. Ang ilang donut kay naay palaman na creamy kaayo og lamian. Ug sakto ra pod sa katamis. Ug ang usa nga nagdala sa kalami kay kini ilang giligo og milk powder. Promise, lami gyud siya combination ba? Mauna bitin jud ko sa usa. Mao mi order kog usa ka box para matagbaw ta. Ug kung nakulangan mo sa ilang pagbutang sa ilang milk powder, pwede ra pud mo magpadungag sa inyong box. Sharo lagi, di ka matagbaw. So for only 125 pesos na usa ka box with 20 pieces of creamy donuts, affordable ra jud kaayo ug naanatay pa sa lubong sa atong mga pamilya. Anyway mga sir, kung naamoy mga nahibaw-an or ma-recommend na mga pagkaunan dinhi sa Iligan nga barato ug lamian, i-comment lang ninyo kay atong suruyon. Daghang salamat og kita-kits sa atong next vlog. Amping mo permi and God bless.